16. Kanunay man nato ni Himo, no? Labi na diya sa mga atong mga pastor, sa atong mga di kanunay man mo nag sangyaw, di ba? Pulong sa Ginoo. So, ang atong importante nga nadawat nato gagikan sa Ginoo ang maayo niyang pagmando sa iyang mga kanakan nga dawaton nato ang maayong balita aron mapaabot nato sa mga katawhan. Kaya dili tanang tao nagadawat ang Kristo. Daghan nakadungog sa mga mensahe karon pan igo ra pod nakadungog. So sayang ang mga pastor na wali ini mga misyon, di kay lalim ning trabaho sa mga misyon, no? Kung ato naon daghan ng mga baby ay pero di lang niya madungog kay naras sa mga nauna nga nagpamati sa iya. So sa dili ka papadayon ato sa ito ko ato mga ulo kuan kita. Kanimo Dios nga labi balaan kami magpasalamat kanimo karong adlaw sa paghatag nimo sa maayong panahon imong masab sa maayong panglawas nga among nagamit karon dinhi sa pag-iusa para sa pag-usip na mo diha kanimo ingon man sa mga kalakin-an nga mitambong pero ni nga dapit ingon man sa nagpadulong pa ihatod diri Ginoo nga walay mga ulian diya sa dalanon aron sa makaparticipate ni nga buluhaton aron ang ilang guma kalipay may usa diri kanamo. O kinitanan Dios ang magipay diri kanimo. Kung wala ni may usa mong galingon, kung wala ka busa kinitanan, pinatugyan ng ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, mao ni atong topic karon diri sa Roma 1:16. So, di una ko pagbasa, dili ko ikaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo una sa mga Hudiyo ingon man sa dili mga Hudiyo. So mao na ang sulat ni Apostol Pablo mao diya sa Roma. So pasensya sa kamo kay mga ida akong dispensa kay so kini nga ikaduha pa nako nga tayo nga makawali, no? Kay sa dugay-dugay nga panahon, mga almost 2 o 3 years na wala na ako makatambong sa mga fellowship na kanunay daghan ako namigon mga pastor sa una, mga kauban ako mga deacon karon na pastor na ako nabilin ng ihapon kay tungod sa ano kining usahay kining nata sa gobyerno kung na araw na sa ato pagalingon kung ato ba atong pagalingon ato ba serbisyo diya sa buluhaton sa Ginoo pero dili man kita gyud ang naay gusto nga magulahon na nga ang Ginoo may nagbuot nga kulang ka diha sa pangalaga sa Ginoo. Kita kagalingon kung ato ba ihatag nato pagalingon sa pagpanguhat sa Ginoo. So kanako karon no dako yung kulang diha sa pagpangalaga sa Ginoo kay usahay kinalaging diha sa atong barangay na siguro yung mga kagawad pa siguro bandre wala may mga kagawad diri pot wala kaysa una na mo kadungan pero ihatag man nila ilang magalingon yung pagpinarbisyo sa Ginoo. Usahay mabira man sa pagpanarbaho, no? Ganay usahay nga gumando gid ang gobyerno mga kinahanglan nga imo ni trabahoon, usahay di punta ka balibad. Pero mga ilang ko dispensa kay medyo dugay-dugay na ko katambong sa mga buluhaton sa Bakben. Gani ni si Pastor Brad Elmer gani sa una. Sige makita karon kada makita mga mustagib nga wala na magpakita. So salamat po karon no nga diyan masabta nagkayusa na maura man atong tuyo ug tungong gayon nga nagkatapok nga dagan diri sa ato ni mga pastor, mga deacon kini ato mga mensahe kini pulo sa Ginoo kung atong unahon dapat yung tuyong kung mabili sa Bible. So na may mga pastor diri nga suwito na kayta na sa Bible. So ang ato ang himo na lang ani sa pag kuha na lang no pag recall kay siyempre naman po tayo mga kauban
medyo nagmaluyahon sama nako, no? So morning time karon na kini paggawat nako sa Ginoo, no? Dili nato ikaulaw ang pag-abot sa mga mensahe diha sa pagdawat nato sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. So mama natong tuyo pagdawat nato sa Ginoo, pagkakat nato diha sa pulong, mama nato magwali, no? So sama sa ingon ako kaniha nga katong mga missionary, no, nga nagwali diha sa mga kadalanan kung atong naon kana sila sinugo na sila kay para magpaabot sa bayang balita, no? Apan ang mga tao labay-labay lang nang makita diya sa palengke, pila diha ka pastor na magwali diha nga labay-labayan ra, no? Pero kung atong naon usik bang time nga pulong na sa Ginoo pero labyan lang. Pero naay mga politiko diha nga minaog sa sakyanan nga umingon nga na ipangatag tapukan dayon, no? So lahi ang katawan sa Ginoo kung dili yun i-purso ang ingon pa diya actual nga kuan ba mahitabo pareha karon, no? Ang atong mga kasama. So morning ang ato karon mensahe may balita kay ang panahon na to karon dili na maayo, no? So wala ta kasayo sa unahan kay medyo wala na ta kasabot karon sa atong mga leader, wala na maguna-una sa mga katawhan gisakupan sila kung dili ilan na una-una kawalingon nga dili sila magpadaog sa uban pud leader, mao nang itabo sa ato karon. So luoy kayo ta, no? So matol pa ni Apostol Paul nga pa niya ako si Pablo nga alagad ni Kristo Jesus, gipili ako sa Dios aron mahimong apostol aron magwali sa iyang maayong balita. So mao na karon kaninyo mga pastor gipili aron magpaabot ngadto sa mga katawhan sa mga kabukidan, sa mga suok pa kayo, mahimong tagtuon pa kayo na sa mga misyonary aron mapaabot lang sa mayong balita. Kana wala na sila gibayadan o wala na isunduhan kay para lang magpaabot dito, dili ila ang kaugalingon, no? Sa pagkumit sa atong kaugalingon nga pag-adto dito magpadala sa maayong balita. So mao na nga dako na ko og pasalamat usab nga sa pagdawat nako diha sa atong Ginoo kay sa unang panahon dili man ako ingon nga layaw, dili sa ingon nga mga record diha sa mga kabaranggayan. Ang kulang lang ginato ang pagpangalagad, no? Pag-ila diha sa Dios. Kay sa unang panahon musimba na o buong tuig, no? Naibag ko nga sinina simba lang. Relate na po mo kay naman po uban nga ni diya ang mga kuan, mga kaagi. Kay sa pagkatinuod sa akong inabuhi sa among mga igsoon sa gamay ra po sila ni, pero ang naami sa akong maginikanan nasa Katoliko na siya kini posisyon sa simbahan, pero dili dire kami sa buhay. So ako ray nalahi, no, sa among mga igsoon. So no nang mo share sa akong gambay sa atong kuan. Ano kung magkatapok mi sa makauli ko makabakasyon, tingala sila ngay ano ko nung mga sa una ditsura biya yung kuan idanda na ditsura kaon ba. So man ako kuan nagyanan na ubod sila dito nga magampok sa no medyo na kausaban tan-aw nila sa ako So salamat gani ko diri sa Mupod. Yun yung pastor grabe ganyang agwanta po yung balik-balik sa ako sa una diya sa mua, no? May mo po kong ingani ng
alagad sa Ginoo. Pero nabot na sa punto nga pagdawat na ako karon ini nga obligasyon. Gamay na lang na panahon o matabang po ko sa inyo nga wapon ko ninyo nga tritso na ni nga kuhan ako no ini pagserbisyo kay usahay lagi padala pa ko sa mga yung naman pagkatapulan sa tambong ni mga fellowship. So mao na no nga ingon diri nga dili to sayangan ang pag paabot ya sa maayong balita. Kay kining maayong balita nga gisaad sa Dios kaniadto piniagi sa imong bitaw nga isulat ini sa balaan nga kasulatan. Mao kini ang balita nga may tungod nga sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo nga sa iyang pagkatawhanon kaliwat siya ni David. So atong pagkatawhanon kung atong ihatag atong iyang paning nga kabalingon, so mahimo kita nga anak diya sa Ginoo. Kay diya sa Episo 2:8 nag-ingon kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. So salamat kay tanong na ang gasa sa Dios nga gihatag sa ato na ato gayon magamit. So kini nga panahon karon nga ang atong mga buluhaton nga pagtigom din mga bakmen usa na lang ang ato diya toy utomo nga mangita ta di ba magawas mga kay mangita tag masangyawan. So kay kita nga sige na magtigom umay ko kamo kay parang isara man ko nakatambong o sige nagtigom kanunay mata nagisgot na ni nga pulong ang ato ani nga mahatag nato mapaabot ngadto nato dito sa uban nga wala gayon makadungog pa o inuman nga nakadungog nga wala kang makaila kung unsa ang Dios. Kaya na pa may proseso. Kaya ang nakaila sa Dios, igo rin nakaila pero kulang nga kinahanglan pasabto nato nga anong naiginoo. So ang pala ang proseso kung paluap. So mao nang nagkatigom kita gawas kay aron pagpasabot sa mga katawhan o makadawat sila diha sa maayong balita nga giingon diha sa Roma 1:16. Mao man ay pinaka importante no nga atong mapaabot kay kung sige kita ra ngani mag-fellowship puro mga pastor mga diko na niya diri ay hitong naman nga mga pulong niya diri ang ato lang din murag nahog na lang niya bandig na nakauban pero maga nagkita kay ang uban na ni lagyo kung ato gani unahon mitambong sila ni nga fellowship layo no kay gani karon nga adlaw kay gitagaan kag mayong panahon sa Ginoo nga init laban to miagid mga adlaw grabe gyud yung mga ulan. So mao ni nga ang atong himuon nga paambit ngadto sa mga katawhan nga nahilayo diha sa atong buhit nga Dios. So kay ingon pa sa John 5:24 gino sultihan ko kamo nga ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing gayon. Kung siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So, you know, wapo kayo ang ingon din sa John 5:24 nga ang mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing gayon. So, unsa pa man ingon pa diya nga may kinabuhing gayon. So, kani nga ang atong nadawat nga gasa gikan sa Ginoo mao nang kinabuhing walay katapusan. Mao padung kinabuhing dayon. So nindot kayo nga nahibalo kita nga naaday kinabuhing dayon. So mao na nga ato makaigsunan ato gyud mapasabot nga karon sa atong paggawas
sa atong mga misyon sa atong walihan. So mapunay mapaabot ng kanilang mga madawat. Kay sila dili kayo nakadawat o pagtuo pero kulang sa pagpahayag gyud sa unsay himuon, unsay buhaton. Kaya daghan karon nakita nato ng mga tao na musulod, no, tambong diya sa mga kasimbahanan pero pagawas walay bitbit na kay baluan. No, bisan kita na nga ang uban sa pagpanimba sulod gawas. Nga usahay ni anak wala ay mga asawa o di makawal kung sa may waling adto wala kay mapahatol kay wala ang pagipasabot kung may tudlo diri sa tubangan. So mo ni importante gyud nga mahimay-himay kung unsa ang pulong diya sa Ginoo nga mapasabot ginatong maayo diha sa mga katawhan. Kay aron pud kay ang uban no nga atong masangyawan uura po na sila nga udawat para lang wala na dagang istorya. Nga human na. So lakaw sayang no sayang ang oras, sayang ang panahon nga gihimo kay aron lang matagan nato sila og time. So mao man ay papel po nato ang ilang papel ilang man na, pero at least nabuhat nato ang angay nato nga buhaton. So padayon ta sa atong mga bulhoton no sa yung padiya sa pagpaabot ngadto sa mga katawhan kay mama natong tuong kay des sa Pilipos 13 hinoon mga 13-14 hinoon mga igsuon wala gayon ako magunahuna nga makaput ko na ang akong gitinguha. Ang ihimo ko mao ang pagpatihikalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaput sa daghanan. Busa nagdagan ako diretso gayon sa daghanan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhi walay katapusan. So mao na itong himo no. Wala na tayo kung pang nagpaminaw sa diyang ang ginawa si Kristo. Sa diyang ingon nga nangalagan na ka, daghan kayo kung nag-DBI na sa imo kung ikaw diyang pasalain na yung musimpan na ka diyan. So ang imo mga kaubanan sa una, nakitaan ka. So ingon nga, uy, lahit na malagi ka karon, Brad. So mao na diha no nga dili na kita ingon pa diyang may mo dili na ta mulingi kung diha na ta padayon tadiha nantun makaput na do ng atong tinguha kay kayong mulingi pa ta so mabalik na punta diha sa atong mga gihimo nga dili maayo no kay mamagyanay atong nga sinugdanan kung dili ka Kristiyan na pagkakuan ng pamilya niya ingon pa marag medyo idara ka nadawat nato ning inipagpalagay sa Ginoo. So ano naging mga istorya din mo na medyo dili ingon pa nga dili pa ka hinog kaayo diha no sa pagpalagay sa Ginoo. Usa mao ni ang pahinumdom sa ato nga atong ipadala no sa diyang atong nadawat si Kristo desdo ginabuhi mao ni atong gisaan nga mga lagad tadi sa Ginoo o magpaambit ngadto sa mga katawhan nga nahilayo o nahikalimot o wala pa makasayon unsa gayon ang Ginoo. Kaya daghan na kahibalo ang Ginoo pero wala kahibalo sa mga proseso diha o pangayan sa buhaton nga mahimo kang anak kay aron makakapot o madala no diha sa pili sa Ginoo nga mahimo niyang anak. Kay sayang kayo ang panahon, labi na karon na samok na ang atong kalibutan. So dili na mabalik ang panahon nga atong agihan. So dako gid kayo kung oras ang atong nawala. So dire sa atong pulong karon nga akong gikaingon nga medyo bubo lang gini ang akong napaabot kaninyo na pulong
Mga nagsalig mapul ko kay mga pastor mo, daghan mo mga kuan ni mga naibalo naman mo ani, kini di ako diri na nambong. So, ang importante lang nga kining atong mensahe karon nga ato mapaabot sa atong mamisyonan karon adlaw diha sa among ihatag sa inyo nga 30 ka buok. So maunay among ipangayo diha po sa inyo karon nga matabangan mininyo diri sa inyo life nga kanang among ipili karon nga mapasabot ug maayo sa ila nga aron madawat nila diha si Kristo sa ilang kinabuhi nga masabtan dili lang imong nga madawat sila kay tungod kay Ginoo kundi masabtan nila kung unsa ang pulong sa Ginoo nga may nga maoy dalan nga paingon diha sa iyang sabakan nga magkayusa ta diha sa iyang pulit-anan. Kay ang oras gamay na lang kayo, no? Nagagamay ng atong gipuy-an karon kay na nabungkag na tungod sa mga dagko karon ng mga bumbang ibang hagbong. So dili sa maghulat kasi kung abot na diri sa ato, gamay na nga lihis. Kay ang Ginoo ra bay baloo, lihisan nato na Pilipinas, nawa kita wala na. Unsaon na lang. Swerte kita nga nay nakatunan ang katong wala. So mao man ay isugo sa Ginoo nga panlakaw kamo kay aron pagpaabot sa inyong mapulong nato sa mga katawhan na gutom pa nining mga pulong sa Ginoo. So salamat diha sa Ginoo nga bisan gamay lang ni akong napaabot sa inyo sa akong ikaingon ang ako nagaingon nga kamo ang nahibalon na ni ani daan kay atong tema karon ay naana ni diha sa inyong mga hunahuna. So ato lang nga usabon ako nga kanang atong mamisyonan karon kana may importante nga maabtan nato sa maayong balita nagikan sa Dios nga aron sila makadawat o pulong nga gikan diri sa ato nakatunan nga gihatag kanato. So dumot ta pag-usap kanimo Dios nga balaan ug gamhanan. Salamat kayo Lord sa paghatag nimo o pulong unsa man ang among mapaabot labi na sa among mga katawhan nga mahatdan sa mga pulong. Lord nga sila dinawaton, maaplikar o mailan nila nga Dios na maulayoy tag-iya sa kinabuhi na maoy naghatag sa